Malipayon, masaya nga balita kini kay ang mga supporters, mga kabrigada sa wantahanan diya sa Barangay Bawing. Abi ninyo sa nito mo, nagkahiusa sa Malipayong Motorcade. Virjason, ibrigada mo! Brigada! Naghiusa ang mga residente sa Barangay Bawing alang sa usa ka motorcade sa National Highway nga sakop sa ilang lugar aron ipakita ang suporta sa wantahanan. Ang sektor sa pamasada gipangunahan sa ilang tuda president nga si Joel Bernabe. Solo bang t-shirt nga puti o nya may balon nga gibitay sa ilang mga motorsiklo. Sakay sa ilang tag sa motorsiklo, malipayon nga gisubay sa taga Bawing ang ilang kalsada padulong sa ilang barangay plaza. Sumala kay Bernabe, andam na sila sa ilang suportahan sa maabot nga Mayo 12 nga piniliay. Kita na ko nga maayo man ang ilang tumong. So suporta mi kay kadaganan sa akong mga grupo gusto man po nilang umuban. Mayong tumong sa party list nga wantahanan. Kinanglan jud sir nga exercise sa mga katawhan nga magbutar jud kay diri nato ma-express ang aton nga karapatan. Ug diri nato mapakita kung unsa jud kagamhanan ang desisyon sang katawhan. Barok ng